Sa labing unang higayon sa kasaysayan sa traslasyon, gisugat sa imahe ni Senyor San Jose ang mga imahen sa Balaang Bata ug sa Birhen sa Guadalupe sa utlanan sa Cebu City ug Mandawi City ug dungan silang gida sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph alang sa Santos nga misa. Samtang bisan sa pagbunok sa uwan, mga manimbahay nga wa na makasud sa simbahan padayon sa pagsimba ug sa ilang debosyon. Ani ang report. Pasado alas 7 kaganihang buntag, miabot sa barangay Subang Dako ang imahin ni Senyor Santo Niño uban sa imahin sa Birhen sa Guadalupe, diin nagpaabot usab ang imahin ni Senyor San Jose. Kini ang labing unang higayon nga gipagawas ang imahin ni Senyor San Jose alang sa panagtagbo sa Sagrada Familia. Gikan sa Subang Dako, gigiyahan ni Senyor San Jose ang imahin sa Balaang Bata ug sa Birhen sa Regla paingon sa National Shrine of St. Joseph. Bagang duot sa mga deboto ang nagatang sa kadalanan nga may dala usab nga mga imahin sa Senyor Santo Niño samtang ang uban nag-set up og mga altar daplin sa karsada. Mainito usab nga gisugat sa mga deboto ang mga imahin sa Sagrada Familia pagsulod niini sa simbahan sa Mandawi. Si Auxiliary Bishop Midfield Billones, kinsa mo'y mi-preside sa Santos nga misa, mihimugat sa kamahinungdanon sa pamilya atol sa iyang homily. The family is our journey companion. Mao kini masakit kaayo kung mawala na sila. It is because we learn that life is more fun when journeying together bilang pamilya. Gibutyag ni Monsignor Tony Medido, miyembro sa team of pastors sa National Shrine of St. Joseph, nga gihangyo nila ang mga organizer sa Basilika nga ipagawas usab nila ang imahe ni Senyor San Jose aron mapakita gayod ang panagtagbo sa Sagrada Familia o ang ilang pag-journey together kun ang dungan nga pagpanaw. Salamat kayo nga gitugot nila kay panagtagbo man. So ang ayang musugat gyud siya imbes maguwat lang sila diri. Kanindot unta nga dili hanggang pira mang si St. Joseph ba. Makakuyo gyud siya sa fluvial procession aron kumpleto gyud silang Holy Family. Samtang bisan pa man sa pagbunok sa uwan, padayon sa ilang pagsimba ug pagdebosyon kini mga deboto nga wala makasulod sa National Shrine of St. Joseph. Matag sa kanila, mipadangat sa ilang mga pangaliya ngadto sa Sagrada Familia. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.